Ang lalawigan sa Sugbo miawhag na pagpabakwit sa mga namuyo sa daplin sa baybayon gumikan sa gibanabanang muhapak nga storm surge. Giandam na usab sa Kapitolyo ang relief operations. Ryan Sorote, Suginlimi. Expected to enter PAR tomorrow early morning. Giauhag sa Pangulo sa Provincial Risk Reduction and Management Office ang mga mulupyo daplin sa kabaybayunan nga mo evacuate na lang daan sugod ug mga adlaw tungod sa dakong bawd nga masinati sa nagsingabot nga bagyo. No, so very prone to storm surges na siya. So ang atong gikingon hazard prone areas, coastal areas atong gikuanan ron no sa respective local government units ug sa hazard prone areas nila na mag-preemptive evacuation na sila. Andam na sab kining mga relief packs sa Provincial Social Welfare and Development Office aron ipada sa mga apektahang mga lugar sa bagyo. Ang mga barko sa Naval Forces Central ug Philippine Coast Guard maong mo deliver sa mga hinabang sa mga island municipalities sa Northern Cebu kung ugaling ma-isolate ang mga lugar. Of course, ampot ang musimang ang typhoon ang dili may go sa Central Visayas, no? Gawa sa Philippine Area of Responsibility. But just the same, mas may ginamagandam. Better safe than sorry. Magtigom usab karong hapon ang mga kontraktor sa Sugbo aron sa pagpadala og mga heavy equipment sa kalungsuran nga may gamiton sa clearing operation inig human sa bagyo. Ryan Sorote, News 5. Pag-asa Visayas mipahibaw nga wa pa misuod sa Philippine Area of Responsibility ang gibanabanang super typhoon nga si Yolanda. Matod pa sa maong buhatan, ang tropical depression kung bagyo doon na pa'y gilayon nga 1,560 kilometers east of Mindanao. Ilang pahimangno nga posibleng doon ay pagtaas sa tubig dagat ug magda kinig dagkong bawod. King Perez, Suginlimi. Matud sa Pag-asa Cebu nga paspas ang paglihok sa bagyo hinungdan nga sugod ug mga adlaw masinati na ang kusog nga pag-uwan. Sa pagkakaroon do na kini 30 kilometers per hour nga paglihok padung sa nasod. Dugang ini nga subay sa pagmonitor sa mga international weather agencies moagi gyud sa Kabisayan ang bagyo. Gipanglantawan nga moabot ang mata sa bagyo sa mga probinsya sa Samar ug Leyte Biyernes sa hapon. Kay gituohang usa ka super typhoon ang bagyong Yolanda, signal number 2 kon bagyo nga dunay gikusgon nga 60 ngadto sa 100 kilometers per hour ang labing ubos nga madeklara sa Pag-asa diri sa Sugbo kun dili mo tipas ang bagyo subay sa mga gihimong forecast. The bagyo will receive enough amount of fuel, which is the latent heat coming from the evaporation of the sea surface. So, pasabot ang kusog. Ang ipasabot ani, there is a great possibility that the bagyo will intensify further. Lakip sa mga mahitabo kung dunay super typhoon ang kusog nga hangin, kusog nga bunok sa uwan, kusog nga kilat ug pagpanugdog, ug lain pa mga thunderstorm activities sama sa hailstorm ug buhawi. Sugod ug matod pa ni Kiblat nga angay na nga magbantay ang katawhan tungod sa mga advancing effect sa bagyo. Usa niini ang storm surge kung kusog nga bawod sa mga coastal areas. Storm surge can create the big waves due to strong winds. Okay, so during typhoon, kusog atong hangin, so naturally, madrag niya ang surface water that can produce big waves. Wa pay labot ini ang tagas nga bawd. The advancing wind at 250 distance from the center could reach up to 150 kilometers per hour or 200 kilometers per hour winds. And the equivalent to that is very huge. It could reach up to 7 or 8 meters of height of the wind. So, gipahimangnuan na nila daan ang mga lokal nga kagamhanan nga pabakwito ng mga residente nga namuyo daplin sa dagat sugod ugma. Tungod sa dakong posibilidad nga moagi sa Kabisayan ang Typhoon Yolanda lakip na diri sa Sugbo giawhag sa Pag-asa Cebu ang kanunay nga pagmonitor sa mga weather information agency sama sa mga buhatan ug sa mga ipanghatag nga mga advisories gikan sa lokal nga kagamhanan paglikay sa katalagman atol sa super typhoon. King Perez, News 5. Mga ekipo sa kapulisan nga magamit sa search and rescue operations giandam na. Sa ilang bahin, ang Office of the Civil Defense mipahibaw ng ilang search and rescue equipment nga gipadala sa Bohol aron gamiton sa linog girikol na sad. Chinky Bargyo, Suginlimi.
Gialerto na karon sa Police Regional Office 7 ang 146 ka mga trained search and rescue personnel sa tibok rehiyon nga mo'y mutabang sigayong dunay grabing maapektuhan sa paghapak unya sa Super Typhoon Yolanda nga gitakdang musod sa Philippine Area of Responsibility ug mga adlaw. Subay niini gimando sa hepe sa Police Regional Office 7 ngadto sa kapulisan nga makig-alayon kanunay sa local chief executives aron tukmang tabang ang mahatag ngadto sa mga maapektuhang residente. So isa na rito, yung possible na gagawin nila is yung preemptive evacuation. Sa Cebu City Police Office, giandam na ang ilang mga SAR equipments ug naka-standby na sab ang ilang mga personahe. Gipasalig sa hepe sa Cebu City Public Safety Company nga igor ang mga ekipo nga maggamit sa kapulisan. Napuntay mga pulis sa mountain para mag-monitor po sila dito kung in case na landslide, and then amo ada yung ihatag ang report sa operation namo para ma-inform po ng atong Cebu City. Tungod sa posibleng pagkuwang sa mga ekipo gipaybaw sa Office of Civil Defense nga ilang giricall ang mga ekipo nga tuwa karon sa lalawigan sa Bohol nga gigamit niadtong paglinog. The recent earthquake, some of our equipments are deployed in Bohol, no, like the water filtration as well as sa katunga, I don't know how do you call that, sa ato ang emergency lamps na dagko. But because of this upcoming typhoon, amo na siyang gi-recall, maabot na to siya karong hapon. Ugmang adlaw usa ka command center ang gitakdang ipahimutang sud sa PRO 7 aron mo'y magmonitor sa epekto sa bagyo. Jinky Bargio, News 5. Gipaubos ni Kalunasan Barangay Captain Nunilon Monares Jr. sa state of calamity ang ilang lugar atol sa ilang barangay session kaganiha human nangaguba ang napulo ka mga panimay sa ilang dapit tungod sa kusog nga alimpos ni atong Lunes sa gabi. Andrea Patenya, Suginlimi. 5 ka mga panimay ang naguba dinhi sa sitio Villa Remedios, upat sa sitio Hideaway ug usa sa Unit 5. Mao nga pinaagi sa pagdeklarar sa state of calamity sa maong barangay, magamit na nila ang ilang calamity fund aron makapalit og housing materials nga ipanghatag sa mga biktima. Wa na makahuwat sa materyales gikan sa barangay ang pamilyang Menyosa ug gigamit na lang ang scene nga hinatag sa simbahan aron maayo ang nalangkat nilang atop. Gikabalakan nila ang moabot nga bagyong Yolanda. Okay, yun naman nga may maabot bagyo ba, amo lang gisiguro daan kay lisod na og kusog ang hangin sa bagyo, lupad tubok balay na niya. Daw eksena sab sa sini ang nakita ni Raul Ibanez, human naibot ang tibuok puno ang kahoy kilid sa ilang panimay ug naapil kalangkat ang ilang sala, human nada sa mga ugat sa punuan. Ilang pansayan na tumbahan, ang inodoro na lang ang nabilin. Kapag hangin dyan siya, ako nakita dyan sa kahoy nga, gibuburan siya ka ng murag kayo ito, gialsa siya, pag alsa niya, moto nabutang niya, pagbutang niya nga rin, moto siya na dahil sa katumba. Niya akong pamilya dito sa suon niya. Manggawas, at sila man ko paggawas kay basta na niya pa hangin kusog ba. Giasas na sa Department of Social Welfare and Services ang kahimtang sa mga biktima, apan ilang giangkon nga basin malangan ang pagpanghatag og construction materials kay busy sila sa pagpangandam alang sa bagyong Yolanda. Depende kay mo prepare man ta aning kami nga bagyo. So actually nag-assess kami kaganina. Then ato na tong iproseso kung okay ra ang panahon within the week o dili gani after ni gyud na siya. Dugang ni ini nga di angayang ayuhon karon ang mga nangagubang panimay kay dako ang posibilidad nga maguba kini og balik tungod sa super typhoon, mao nga ilang tambag nga mamakwit na lang daan. Mato ni Kapitan Monares nga andam na ang ilang sports complex aron magsilbing evacuation site di lang sa mga biktima sa alimpos, lakip na ang mga namuyo sa mga landslide prone areas. Ang mga tanod sa iyang barangay maoy mo facilitate sa preemptive evacuation. Mamantay ko nang ko yung mga tanod niya akong padadaan o kanang ining megapon para paibawon ang mga tao. Andrea Patenya, News 5. Lakip nga gipanghikli ng mga barko sa NAVFOR Senco Naval Forces Central aron sa paglikay sa posibleng kadaot unya sa pag-agi sa gingong super typhoon. Leslie Caminadi Vistil, Suginlimi. Hinay-hinay nang gipabiya sa pantalan sa NAVFOR dinhi sa barangay Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang ilang mga barko. Gipasabot sa opisyal nga mo'y gitahasan sa mong lakang nga angayang mobiya silang pantalan ang mga barko aron malikay sa kadaot. Gawas sa barkong maguba, lakip nga gipanglantawang maguba ang pantalan mismo sanglit anaaman mahimutang ang ilang dapit sa abli nga lugar diin siguradong dakong bawd ang muhapak. Magtatago muna or hahanap naman magandang lugar para ligtas sa bagyo.
Tapos doon na po kami mag-take shelter, mag-aantay na lang na hanggang sa matapos ang bagyo. Padayon sa pagpangarga sa ilang BRP dagupan sa mga relief goods nga gihatod kaganiya sa lalawigan sa Bohol. Dunay pagkaon, tubig ug mga gamit nga pangkatog. As of now po, meron na tayong 156 tons cargo, assorted cargos. Ito po ay galing sa mga different NGOs ng Cebu City, Cebu. Leslie Camina de Vistil, News 5.